presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama. Kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa akong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. Og sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinada sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Lando. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang ato magtatampo si Lando. Kanya akong problema, bahin ni sa gipalit akong motor ba. Nga mga nakaingon nga, takuha akong problema ni motora. Pero nga yung nainani, no? Aron nyo yung sabtan akong problema, no? Sugdan, tamo sa pagsugod sa tanang samtang, nagkatakanta, mis ko nga bigo si Bay Pedro Rocky po nga si. Bay, Pedro, katakanta sa tabi. Kay pawas laay, bay ba? Dali. Kani, Pedro. Okay man mo? Ano ka tayo mo, ha? Kani. Duwit ha? Oh, duwit ako. Okay, harga. Solo sa ko niya, ini ka, ikaduhang istansa, ikaw sa gay, harga. Ang kirita, yo. Okay. So may gay practice na to. Naman na patisan kaya ito. Ako na yung tali doon. Biyain na sa ako doon kaya ako isang kami. Day! Maglungag sa ko dre. Day! Dong, nangita ni mo. CIA kuno siya. CIA? Di Gloria, CIA? Dong, tarong. Kalaruha ko nuna. Unsa man ang CIA, ha? CIA o FBI? Wasa, oy, atubanga. Basig mo dako pa na imo kaso. Ha? Kaso? Usa ka saan ako, day, oy? Lando, dadan kag pusas di haron. Nanay Gonday! Kinsay, nangita na ko? Good morning, sir. Ikay Ronaldo Bitay-Bitay. Rolando ko, sir. Ito, Ronaldo Bato. Ronaldo. Oo. Rolando Bitay-Bitay, sir. Unsa may akong sa, sir? Awa mo kay sa, sir. Taga-appliance center mo, sir. Ha? Niya ako kay mag-CI ko. CI? CI? May kuha mo gag motor, sir, no? Oo. Mag-CI ko. Mag-CI ko, sir. O, lagi. Ako lang i-confirm imong address. Then ka magtrabaho. Pila ka katuig siya magtrabahoan, sir. Pila imong sildo. Bigla sa registro. Kiyawan lang sa tanim mo taon, sir. Ma'am, sir, iya kang gikabuangan. Ha? Hak man nis akong asawa taon. Day, Gloria! Anong imo mo kong kibuangan taon? Day, naunsa mo kayo ka CIS or FBI. Naunsa mo kayo. Kuyawan ka no. Nang luspad man ko ka. Nay, puti kay mong wait oh. Pero imong ipon yelo. Sige na, sir. Dakpan na ninyo siya, sir. Hinakon! Kinuha lang, ma'am, sir. Sige, sir, tiwaso na to interview. Aron ma-approve ng imong gikuhang motor. To anang si Aidong. Kagadi na CIA. Nya karon CIA. Mora man na sibilinga. CIA, CI. Biday, binuha mo ng imo. CIA sa imong mata. Ingon man siya CI siya. Sabar ay, imo lang yung kabuangan da. Ikaw ba? Ikaw ba? Nga mo ka magsulti na ako nga nikuha day kag motor.
Unsa una ni mo motor? Kuan man day Gloria wa kanang nakita mo barato kayo nga down payment ba. Bisag mga sakyan ro barato kayo na galiway down. Mao nga ako gisuayan. Anya, ingo man siya nga si ayon ko niya. Abi na ko di madayon. Unsa una gyud nimong motor? Ay, noon sabi ka. Ang masanog, ako lang nang i-display. Siyempre, gamiton ta na para service na ko. Basig bisag kinsa imong pasakyon ana ha? Basig kinsa na lang babae ng imong pasakyon Ay, na imong daon motor, sabi ha? taon kang asawaha. Kayo ikaw nuhugaw kay kagunahon ay. Ang uban, lipay kayong makamotor. Para nila, magamit nilang motor. Ikaw pulos lang kasilo-silo siya. Duda, amo din mo Gloria, oy. Misulti unta ka nako sa wapa ka mokuha ana. Ay, sos, di man ginumatago. Taon makita na ni mo. Ay oo, lagi nahibaw man ko ana. Pero ang ako ba bisag respeto na lang sa unta ba, asawa man ko nimo. Manangit unta ka nako. Day, nano mananghid man ko nga dili man ikaw mabalaya na. Ako man. Ikaw bitaw. Unya, wala na tayo pananghiray ini. Ah, Ha, bantay bitog maproblema kas konsumo ha, bantay ha. Basig mo ingon ka nga wa na kay kwarta kay gibayad dimos motor. Basig wa na tay kitkito ni bahay kay wa na tay kwarta tungod anang motor nimo. Bantay bitaw wa, ikay kitkito na kung nanduha ka. Day Gloria Labandera. Pero tayo sa kuha sa mga usawa, kaya lagi iwa ko nung kumanang hitaw niya ang kuha kong motor. Nya pila may istorya. Sir. Mayo, sir. Oh, maayo ka nga na doon. Kung saan ni siya, eh. Sir. Kuan mo ko, sir. Na-approve na yung motor, sir. Ah. Ato ala sa opisina, sir. Aron magpinarmahay na dito mga kuan, sir. Masa, pero mata dito ang mga papilis. Oh, papilis. Sige, salamat kayo dong. Oh, nganong ikaw raman usa din ni Gloria? Asa den bana nimo? Nilakaw man to, ganina raman to. Asa man kuno to siya? Naada sa trabaho nga sa Badong man ron. Magkuha ko to siya sa iyang motor nay. Motor? Nangutang man siya og motor para na ako na siya i-service ini trabaho niya. Yate. Magmotor na dahil siya. Kana ra bang hilig og motor no? Motor jack ra ba gyud na? Unsay nga nay? Ay kanang hilig og motor jack gyud na. Ay, di sa tingalitan nanay, uy. Awing na lang. Kay katus tatay nimo, bisag nagkaupaw na to, makaturjak yung kanahan kay magmotor man. Ay, tuoan nay, uy. Ang tao, bisag wapay motor o motor jack, aw mangita gyud nagpaagi nga makatur jack nay. Oh, ay, nay motor nga mihunong stungod ay. Siya na ron, nay. Silando na ron. Mao na nang motora imong gikuha, Lando? Oh, day. Nidot kayo sa. Dakuan ng motora, uy. Kaya na nimo. Kaya, gaaro ba na masog dagan? No, dili, oy, di na may ako pasabot. Ang bayranan ba? Basig magkamuritsing na taan sa itong konsumo, ha, Lando, ha? Basig mo abot ang adlaw nga, wa na tayo matadtad sa kusina. Ikaw gitadtaron ko. Day. Pre! Lingi-lingi mo ka niya. Motor mo, pre. Oh. Magpuri, pre. Kapon pa na kuha. Yawards. What is celebration? Pwede man, pre. Kita lang sa ha. O niya lang to mga kauban to mga barkada kay apikis ni Jabron. Way problema. Usa ka grande lang ako. Duha ako. Kita rin itong duha. Sige lang ko. Kay bago lagi akong motor, gibunyaga day na mong pritatoy. O diya, milabay ang pinakaadlaw, og miabot ng usakbuhan. Din, eh. Mayo, sir. Oh, yes. Unsay ato? Ikaw mo itong si AS, no? Sir. Nya, sir, kuan na ba ting bayad dia? Bayad ni mo ron, sir. Kolektor na pud ko. Kolektor ka? Di na ka si AS? Meningil ka? Oh, meningil ko, sir. Muray ka si Ido, ha? Karon man pitsa ang imong ting bayad, mga nginari ko. Anak ng tinukwa. Ha? Wa man mo pasidaan taon, no? Nga beran na doon ako. Wa ko kapangandam taon. Ay, wadi ka kay bawo, sir. Nga karon imong ting bayad, sir. Nalimot na tingali ko, sir. Pero di yung kumhimong akoan. Kay ang ako, God, nag-andam ta ko. Kay ting sweldo, ang ting bayad sa mga utang, mag-andam ta ko, ana. Ay, di mo ko, sir. Kung kanus at ni mo kuha ay mong item, sir, mo sad pitsa ay mong bayranan, sir. Oh, mo ba? Tumutumugi gini na? Okay. Sige, balik ka lang ko ba, do? Okay, mangita pa kong kwarta, ha? Dili mo sa kung mo sweldo ron. Ugma, sir.
Ugma. Sige, sir. Ay, sigbalik. Balik. Ugma. Balikan di ka, ugma. Ate, sige dong. Promise, oh. Oh, dong. Sige. Dong, dong. Nay. Are, ragod. Sir. Balik ako, ugma. Ugma. Oh, Sige. sige. Balik ako, ugma. Mangita ko bayad, ha? Oh. Limot mo. Dong! Ari sagot. Alisa, balik. Puya, balik eh. Saman, sir. Balik ako, ugma, dong, ha? Murag ka dudok, sir. Unsengan? Ugma ba, mo balik tong kolektor sa motor, day? Unya? Mo ari gani, ing na lang, ha? Wapa ko muli, ha? Unya og maghuwat. Aw, pahuwat ka lang. Muli, lagi na madugay. Layam nagsige guwat. Basta ing na nga, wapa ko muli. Wala na ni mo kabayre. Limot ko. Nawa na, mauna ni, sugod ng kalbaryong Hilom landok. na dihagot sa baat sa dimoy. Sus. Basta mauna to, mani gilitog balik. Ing na nga, wapa ko mauli. Ing na nga, dibertayin pa ko, ha? Siguro ko mauli ko. Ing na, siguro to mauli do, mga alas 12 kadlawon. Ana, ikaw ligoy bahala, ha? Basta, wapa ko mauli. Bida ba ni mo pagan man tayo mga kalaki. Naunsa, makapagan ko, ana. Ay, naunsam sa kadiskarte lang ko dihagod. Kapahimugos ba kasi motor, sakay ba taon ka? Ha? Napadupad mo kasi mong buhok, ha? Mao nga, paliw ka, tabangi lang ko ani akong diskarte. Kapoy ni mo lando. Tinood, napikihan yun ko, maong wako kabayad. Unya, Ayo! oh, uy, Ayo, sir! yay, kolektor mo ni. Ada, Gloria, day. Shh, Sir! day. Unsa man. Ah, tubangan kolektor ka. Ing na nga wapa ko mali. Tuwa po sa buwan. Ayo, sir! Ing na kolektor nga. Balibari dito, wapa ko uli. Balik ko Sulas na, sir! ni mo. Ay, Unsay ato? ay, ma'am. Na, sir, ma'am. Na, wa pa kuno siya mauli. Wa pa siya mauli. Tawa pa siya siyang trabahoan. Ay, kuan good, ma'am. Karon to yung isaad kay wa mo sa katagapon. Karon kuno imawta ni balik. Sige lang. Og mauli to akong ingnon. Ang sabi dito, rasa ni mauli, ma'am. Na, wa jud kay ba sa itong orasa mauli. Huwata lang. Ah, sige, ako lang wato, ma'am. Day, unsa man? Tuwa na kolektor? Wa, uy, nadasala ay naghuwat ni mo. Ah. Nangutan naman kung unsa kang orasa mauli. Akong giingnan nga, wa ko may baw. Na, naghuwat ni mo. Iyaha ko nito na. Bida, tunggapon ko ng kirahan. Sige lang, mauli na. Basta, ay lang sabag na ako, ha? Na, unsa man? Tuwa na? Lakaw ng kolektor? Na, saan paglakaw alang natug mahinong nadasala? Natug. Saan man na ron? Hoy, mukawa dito eh. Nga pagkitag diskarte ng uli na siya. Ikaw ni bahala. Sige, like ko agis ninyo. Ikaw na bahala, ha? Papulihan na. Hello? Ay, nalagi ka, ma'am. Ningil ka? Oo, para ba ko'y kwarta, ma'am? Maningil pa ko, wa pa ko bayri. Ako'y nakulikta. Tay pa dong, murag nabali ni dong. Ikay kolektor niya, ni akas amo in town. Di no. Inyo din, ma'am. Bilog na ako dili sa amo da, nakatog. Bungot ito yan, ay. Anya, ma'am, mo pa muli, sir, ma'am? Na, pertimpukaw ni mo, wadyo ka mo mata. Ihug na lang gani unta ta ka diya sa sofa para mo mata ka. Oh. Nauli na akong bana pero gadali. Pabalik ko siya silang manager. Nyawa man ka mo mata. Mo ba, ma'am? Tuan na noon, nilakaw balik. May balik nilang day siya? Tuan na ay nilakaw balik. Amot unsa katong orasa pa mauli. Sige na lang. Mubalik na lang ka? Balik lang ko tog na may unlan diya, ma'am. Unsay nga? Unlan. Yung sabi na mo pag-diskarte mo na muli taong kolektor. Na, gibuhatan ako ang tanan, uy. Wow! Kaya sawa. Supportive kayo ba? Aw, ay, lagkabala ka ginana. Madara man tong diskarte ko, Okay na. Pero basin og pugsod tataos beran na nato taon ba? Siguro agid na, kay basig imbarguhon ng motor nimo, kay wala nimo mapayri. Ay, gan no? Oh, iuli. Basta, iuli sa nilang daon katong pila ka buwan nga nakabayod ko. Iuli na nila. Bida,
Nga dili mangita ko glain. Daghan pa utang sa motor, ha? Nakakatong anak ni Aning Tripon Morales, si Guy, pautang tong motor. Basta kay, buhatag yung tanang diskarte niya. Buhatag yun. Maimpas lagi na to. Pre. Kabantay ko, pre ba? Kanang mag-agi ko sa inyo ba? Kanang kolektor ni Mos Motor ba? Sige lang ka sa inyo, pre. Mingaon, manggudan ako, pre. Mao ba, pre? Kunya ka doon daw di ay. Kadalo nung ito ko, pre. Mao ba, pre? Ay, salamat taon. Kauwang bitawang muskimil. Kanilang sa 3,000 akong idatas motor para sa sobra. Di, kumahadlo kong iuli na. Amuli ko sa'yo. Kayo, may ikatuno naman ko. Muli na ko sa'yo. Di anak ko sa mo. Uy, sarado man. Huwag natin yun din yung kolektor ay. May ginim diskarte ako sa awa na. Beda, dispatsar gini ang kolektor. Masor ko sa bahay. Anak ko sa... Ay, salamat taon. Huwag yung tingaling kolektor na. Magamit na akong kwarta ron. Malas yun yung kolektora ron. Mapaways ako kay... asa mga di ako asawa, no? Oy, naramari ka sa kwarto. Abi na kumilakaw ka dahi. Dong, sayo lagi ka. Nga naman, awa mo ni kolektor? Ay naaoy. Ganin na ka na naghuwat ni mo. Asa ka? Nas kwarto ay, akong gipagatog. Maghuwat magid kuno siya ni mo. Nasa kwarto? Oo. Bida, no? Anong naman yung magpagkatong sa kwarto, day? Diskarte na, Dong. Para di nila embargohon ang atong motor. Gloria! Ingon ba kabuhaton ako ang tanan? Mo nang ako na lagi pakatog sa tong kwarto. May dito kay na may electric fan. Gusto ka matog? Lakaw. Pagdog mo dito sa kolektor. Day. Mao ni ako problema, anong ipakatugman sa kwarto taon sa kong asawa, taon ang kolektor, porbida. Wa ka sila mag-isbringoy taon akong asawa nito? Porbida, wa ka ni sila magkarelasyon? Ati Pres? Babina, palihog, be. Kung kamoy pasultihon, kung kamoy pasultihon, be, usay kasulti ninyo, Lando. Good morning sa luto pa ni Kutsiyar Arnold Galiste. Good morning. Hello. Ate Chijen, good morning. Good morning mga mama. Thank you kaayo sa inyong padayong pagpalit sa atuang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. O nya gawas ana palit sad mo sa Diamond Yema OBM Special Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Nya para sa mga dagko Kuya Alan. Don Pepe Tablia Dark Chocolate palit mo ha. Manay the best mga dagko. Imnanan nyo ang Don Pepe Dark Chocolate. Dindot ka na. Pero kita mga bata, sabtang nagbudjul-budjul ka niya kay burang budjul naman yung klase ron. Inom gino mo, pagtupad gino mo Don Pepe Tablia para lami ka na imnon, lagsik inyong utok kung maka-answer mo sa mga exam ninyo yung pinagi sa budjol, ha? Okay, yun niya, kung agali mo bag inom Don Pepe Tablia, OBM special, o kanang Diamond Yema special, o diba, mag-snack mong tasty fish cracker, o ingon man Paulitos Macaroni Crunch. Pero kitang mga trabador, kitang daan sa opisina nga itong imnon ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sid Panyawan Coffee Mix. The best kay na nato imnon kay panington tagmaayo. Nindot kay itong trabaho mahuman tungod sa kalagsik sa tulas ang tikay tao niya. Pangkondisyon gudang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sid Panyawan Coffee Mix. So unya sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito, o sa mga tao ni Inday Shen sa Brumits PX. Salamat kay ninyo diha. Inday Shen, salamat kay ni former Kapitan John Ramos, kinabot siya ang Miguel Pulyar Fertilizer Omega Plus. Og ni Vice Mayor Joy Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan kang kay Ma'am Customer Araraw. Good morning natong tanan. Ate Pres? Okay, ang senda nato karadlawa. Si Dudong Lando, Ate Pres? Lando. Dudong Lando, hashtag problemahan, Dudong. Kanitong Lando, Ate Pres, kanang nangutang ni motor. Ay, kolektor ba nga, di muli kay, kana alaging mga kuan, padilngan. Padilngan nga. Pinangga naman yung kolektor. Pinangga ba kayo niyang...
iyahang asawa ate pres ang kolektor kay adto man taon patulgas kwarto. O ni yung dudahan, wa ba ka rin mag-isbiring ko ining doha? Iyan ang taling palapalahan ang kolektor para di maningil kayo. Yung ito di kwarto nga. Pero adto man sila sala ate pres ang kolektor. Ano nga naman sa dili sa tinuod. Parang di maimbargo ba ang motor? Oo, pero dili Pagsuon naman maayo. niya ate pres, pagsuon niya sa kwarto, ang short sa kolektor, gihangir. Gangir na. Oh. Nag-brief na lang. Guess one. Limo o tingali. Ang kolektor, lipat ka, Limo. ikan man lubot. Gutana tao si ate pres. Unsa ba ikasulti tao ninyo ate pres? Ba, palihog tao. Dali gilimutan. Uy, mo nang gahubo. Bitaw dong, kilimutan na dong, lando. Tido da dong. Bam! Unsa ba ikasulti mo diya, bambe? Pari, natug sa sala. Gahubo, sad? Ako'y kipakatug sa kwarto. Oh, bali. Yawa ko. Yaya ko din mo. Yaya ko ni mo. Kinsa, si Father Tabi Ugbo. Pari unon pa, oy. Amaw. Pari unon pa. Gingnan yun sa mama nga dong. Ari ka sa sala, kasi bambina mo'y pakatugon diya sa kwarto. Doon ay mga sitwasyon ate pres, gulyat na ang bisita patulugon sa kwarto. Pero sila raduha dito, pre. Bam! Nya ato di patulgon. Way kaso to kay namang mama. Wa may problema og ka ng tuwat kwarto, basta walang po na to dito. Pero ug ako bang no inana akong asawa gipatuos kwarto mo silos gyud ko ate pres. Ay, way dili magsilos na. Tinuod na. Oh, pero adlawan man, di man gabi eh. Bisan ba vida da istorya. Di yung kamalipay nung nakapahuway ka, no? Oh, naamgali bahitabo ka ng bago pagsitlak sa adlaw yun. Usa ka maniningil, Kano sa man? nangitag CR kay perting busuga. Ngano man? Inig paningil niya dito. Wa na dahil ito utangan. Day, pagawas tong skabitse, o katong brown rice mo ipagawas. May comment. Dahil, hay man ang ice cream, taga ang maniningil, di na naman kapaningil, kay busuga. Mauwaw na lang. Mauwaw. Oo. Wa ka di bayri. Ni lanat ang duha ka tuig. Wa mo di marimit ang kwartas is. Is ito. Pareha din na to. Sa una ka to dito sa Gilmore at Presma, dito patagawa marimit. Di ay. Oo. Di wa ka rimit. Wow, Kasi kita may sekretary ato. Sa atong hitubuang Balik ta. Tagirimitan. Okay, larga. Kasi ngalan sa tong Cinder. Lando, bam. Lando? Lando, paminawahan niya sa New Testament. Okay. Mga taga-Roma 6, versikulo 23. Kay, ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Apan, ang gasa gikan sa Diyos, Osbon. Kay, ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Kini magbasa ta pang Ginoo, makasapit-sapit ta. Pinaanan man kasi dili pang Ginoo. Ano man? Debite ko usa nga Dili ka basa. Debite ka usa nga nag-post ko pang Ginoo. Wag yun mo. Liyo ko kung sekunsa ko pindot akong cellphone, di ko mo kuhan. Ambot ka hoy, tawag daw yung St. Michael. Naagin mo yung anak siguro. Gitawag ko, na-open, nagbalik. Mga taga-Roma 6 verse 23. Kay, ang bayad sa sala, mao ang kamatayon, apan ang gasa gikan sa Dios, mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mao din na bam. Ang bayad sa ba ang kamatayon, ang bayad sa utang pasudlos kwarto. Oh, o na sakto na. Sa ako naging ulag na yung usahay, depende sa sitwasyon. Nakasuway mo kung ano ko gipatog sa kwarto, pero ako dulgis tag-iya. Okay. Wa man gibutan niya kang iduog ang asawa. Pero nagpalingi kasi balik ta. Lando ang sender. Lando. Kanya akong gibasa, Lando, nag-hiskot man sala, kamatayon, bayad sa sala. Wa nga na maggibasa ko, wa may namatay, wa may nakasaapan. Apan. Ikaw ba yung nagtudlo sa mong asawa sa dili maayo? Ikaw mo'y nag-una, kaya nangutang ka, nagtago-tago ka. Mo rin itudloan ng mga asawa pagbuhat ng dili maayo. Ikaw mo'y nag-una-una. So, dili ang isa mo silos, bam? Ikaw mo'y... Ako nalibog ko, ang sa may bunyag nimo. Kuan ka ba ka na? Hakog ka ba? Or daw ka ba? Or traidor ka ba? Malibog ko. Kaya kung ari ka diri sa hakog, ka nagtawag sa English o greed, mato pa namigo na kumpare, greed blinds people. Pero dili bad bam kanang kuan magod kanang dahimo lang to niya tungod kay kada bang wa siya piki siya nanguan bagita gali sa kwarta kay nakawon sa 5,000 kay hatag niya sa kuan nagtuon siya nga wa nang kuan na kolektor dito bilis kwarto sa kuno na mo lagi nga siya nga kuan embargohon lang nato sa ako nang giudon na kay gamayng sipiat una lugar
naadyo kay gibuhat nga gamay nga dili maayo wa na masubay sa katarong. Kani siya ingon man nga asawa, tawag ipakatulog ko sa kwarto, may dito kay kuan bugnaw sa ni. Kung gusto ka pagduog mo dito. Ano? Dugog mo doon. Ug ako'y ikaw ate pres, ikaw ko na may asawa, basta itong linya na nga, lakaw to sa kwarto, katugon ka, pagdog na, inako na pres lagi. Lago to sa kwarto, akong ipakatuog. Ato dito. Gihangin na yung sword, no? Langir. Dako! Ha?